Dol, nakasuway na mo kanang lawayan dan usay pasulod dol. Ha? Aslak na ko. Dol, nakasuway na mo kanang lawayan dan usay pasulod dol. Gusto na. Gusto na. Nakasuway na mo lawayan dan usay pasulod. Walay? Walay? Wala na, wala. Ha? Wala na. Di ba, I mean ba, kanang dagong ba? Dili na ninyo lawayan ng hilo sa ipasulod sa dagong. Dili. Ha? Aslak na ko. Dili. Ha? Aslak na ko. Pinaslagan nyo, larga nga. Dul, laway-laway din dul. Oh my God! Di maglisod. Di masud kay ananaan na. Ano, dul. So, sa second question dul, asay mas lami muda dul? Ang single mom or ang dalaga dul? Single man. Single mom? Ano kaingon mga dul? Ano kaingon mga dul? Mas lami ang single mom dul? Muda dul? Asay tom gadam gad. Ano dul ba? Amin dul ba? Asay mas lami gid? Single mom. Lami gid mo dala ang single mom dul? Gugma ba? Gugma? Lami mo dala gugma no? Lo! Ay, lain na sa sabot. Lain na sa gunauna na dali. Lami na sa batagog ma. Dili lahi tong alami do lang dala do lang. Sa konsol lami ya. Sa kunsel. Claro. So, naibuta naman duha ka question ang buta naman so. Asay kusog manguot ma'am ang babae ang lucky. Ang lucky. Ang lucky. Ang lucky. Emotional, damn it! Ang lucky. Ano na kayo nakasuyo na magikot mo. Wala kayo. Ah, wala. Di mo kuan. Dili day wa. Ang bae day ma'am kanang. Dili I mean ma'am ba kanang akong gimin ma'am ba nga ang bae day dili day kusog manguot ma'am. Dili kay what anwan. Dili kay what anwan. Di palitan day kana day labi na kanang ninyo ang kanang labi na nay sweldo ang bana dili day mo kuot sa bulsa ang babae day. Dili kay what anon ni. Ay day. Dili kay what anon ni. Paano masabi? Bota. Dili naman kuoton kay ditso naman. Dito na day. Matik. Matik na. Wala sa bulsa na. Okay. So next question ma'am kanang pwede na mo i-spell with feelings ang ma'am. A I I O O ma'am. Spell lang with feelings mo ba? With slow mo ma'am. Okay ra. Okay, si ikaw na. Ikaw na. Sarap. O Ikaw mo next ma'am. Okay, goodbye sa ma'am. O Good. Thank you kayo ma'am. Salamat. Nakoy pangutana si Madol. Nakasuway na kaog kanang gilawayan mo sa nimo gipasulod. Nakasuway na ka Dol. Watanay. Pwede na. Wala. Nag-anang mga dagom. Nakasuway na ka gilawayan. Lami na Dol basta gabi Dol ba. Lisod kay ipasulod ug dili mo lawayan. No. Lisod yun na. So next question ako Dol. No. Unsay mas ganahan nimo Dol kanang single mo or kanang dalaga? Pili ra ka na Dol. Sponsor mo ito. Single mom. Single mom Mudala og gugma ba? Mudala og gugma Dol. Sige ito Dol ba? Salamat kayo, salamat. Sige na Dol. Sige rin.